Manang Rima, apay napanan jay kabsat ta? Napan man siguro ijay balay ti ararmon na areme ading ko. Asino nga ararman na ni Juana? Kat asino pa'y kumangay, nimot lahwana ti ararmon na. Ay, naglaklakay abaraw. Italaang nga makalagip nga agaram ngam dayjay pa'y matahwan na ti arman na. Di la makapili mo tan iti ubeng. Un nga rod kasano makaputot no tay pada tamot ameno pos ti arman na. Tay kumaubing Ay, laklakayan mo dayja asukir. Imbagak lang arudan asaan dayjay ti arman na. Angam natangken mo ti ulo na, manang. Apay aya alapdandak nga agarem. Kayat kung arumay tapadasan ti makiinlayat. Lakaya kaon. Pagbigyan dak kadimay. Uray jak mga sawa. Basta mapadasak ti makiinlayat. Saan da kaalapdan nga agarem? Basta pilyem kumamot ti armem Tani, laklakayan kan amakin na yan. Kalpasan na, padamimot abakit ti armem. Kasano makaputot ka ngay no kasta. Isu adi ka lamang asawan no kasta mo laeng. Wenmet nga main Rimo ading ko. Kita anay babakit kamin kanimanang Rima. Lakay kamutan. Naimbag kada kami ata da anak mi mga iwan to kada kami ton kumapsot kami. Si Kangay, no bakit ka asawa awan awan mga sikasukan ka. Isu atay ka ubingan na ti armem tay aganak pay. Tapno makaputot ka pay met ang auray kaskasanaw. Ay, mabainak nga agaram iti ubing. Imbaga ano kaya tindak lakaya kaon. Kung sa anak mo ta pensyonadaw, ta naimbagla kumamot ta pagkarit ko iti arma kabalasang. Iso ajay bakit laangan ti armag ta sigurado kaya tindak. No kayat mo, isapulan da ka iti balasang. Wen Rimo, adam mo may abalasang. Sino kumamot ngay? Ni Elisa ababaunan dalay lang anak ko. Makaas-asawa dayjay. Wen, ubing pay dayjay. Awang pay 30 na. Adan samot pangaruan dayjay. Ubing-ubing samot ti panunot dayjay. Saan mo't style na la dayjay. Ngam nasingput ken nagagat dayjay. Naimbag no kayat na tilakay akas kaniak. Kayat na nga rod tanakunana nga uray lakay basta nasingput kunana. Padasem to ka di nga arman. Wen Rimo, no maaram mo ni Elisa akit. No aklunan na kagkasar kayon. Uray da kami kan ni Manang Rima taggastos para iti kasaryaw. Wen Rimo, kano makaputot ka, uray da kami mula ang kiniremi ti makaamu amang suporta iti anak mo. Pagadalan may, makaputot ka lakit iti may sawun no dwa, mayatan. Uray dwa, tasaggay sata iti suportaran manang. Ay katun lata. Tulungan tato'y kabsat takaasimot. Data ti agpinpinsyon, iso adata ti mang tulong kan kwa na. Ken iti agbalinto nga anak na. Kayatan kuman ni Elisa jay kabsatan niya, Manang Rima. Wen kumangarod, tano ni Elisa ti maasawa na. Pag naedin tanto ita dito'y balay, tapno libre ti babaunin tayo. Wen nga rod Manang, nairwam ni Elisa iti trabaho ti balay, ta nagkatkatulong ket nga rod. At danton para luto, para dalaws kan para labatayaw. Wen agnaedda iti libre dito'y balay. Di libre to mo ti panagtrabaho na dito'y. Wen na Manang, may mayat mga dayon ni Elisa ang dadya Juana mag. Bakit ni Juana? Di nan kabalan tagtrabaho dayjay. Wen kano inauna pa'y dayjay ngumdata. Alangan mo't adatayon to ti mga iwan kan kwa na inton nakapsutan. Oray awan na. Kino nampay Manang. Nalpas mo ka din tiar aramidem, Elisa. Wen tata, it's time to rest already. Nasayat na raw.
Adda kami napatag nga ibagak. Ang sakbay na. Adaman damagag. Ha? Anya nga day tatatarimaw. Nungay adda lakay nga agaram ken ka. Kayat mo ka day. Ke dipindi ano nasingpot unuhaan. Sanang manapili ka. An-anwam ti ubing no barumbado mag. Awan serbina. Iso asyak. Uray lakay basta hampay ang matay. Ha? Kan siyempre, good boy akas jay. Kan jay medyo kabalan na pa yung kumama. Ha? Kabalan na tay. Iti ang trabaho amat. Kan jay awang kumapay ti sa rukod na kas jay. Nungay ibagak kursunada ka, Elisa. Ha? Ay, agpaiso, tata. Ay, isa bagay. Pensyonada na gajay dua kakabsat mo kay. Ay, owen inkarida nga raw, ano mga sawaak. Ket isuda, kag gastos iti panagkasarkaw. Kano makaputo takto ka naw. Isudan taw timang paiskwila. Ha? Wow! Nagmayat-matan? Swerte nga ron ajay masawam taw. Uwan naswerte ka no kaya tinak, Elisa. Jag paiso ngamin amay. Arman na. Kaya na. Tano siya kawang pilpilyat nga rupa. Ugaling amin tikit kita agkat. Sana rupa. I love you nga Roden, Elisa. Ay, I love you to Sana kung nagpakipaw ta sang buten tati panawan. Makitam di kinayat na kanili sa rimaw. Wan nga raw. Jakmat ni namnama akayat nak. Inaklon nakmat adagaws. Kasano? Tulagan tayon ti kasarya. Ay kat na kayo Pasensya at awan mo't kwartak. Amo yung mga awan trabaho kung sa anak-anak kaadal. Isu nga awan pensyon ka wakas kada kayaw. Sana problema dayta. Da kami ti makaamukan karimo. Demon problema ti magastos. Da kami kiniremi ti makaamu iti amin. Ading kaw. Dinurugan yun tumat ni Uncle Remo ang mangaram kin ni Elisa nanang. Anya ngay ita, agpakpakadan ni Elisa ababo unon. Pumanaw ka nun dito'y balay, numalpas ti kasardakin ni Uncle. Ala, ano sabon ti agsapol iti kasukat ni Elisa, anak ko. Tani, nagginusto da mga rod. Tilar aramidan nyo, laklakayanan ni Uncle, ngam pangasawaan nyo pa'y lang amin. Kaasi ni Uncle yo, no awan mga si kasukan kwa na intun nakapsutun. Naimbag ni Elisa, tanasingpot day jay. Patyo kadinan tubaybayan ni Uncle yo, anak ko. Api ngamin asaan anang asawa, hindi ka ubingan na. No kaano alimakay, isumatan ti panangasawa na. Anya nga rod, naladaw nga rod mo, nakapanunot ang mga asawa. Pagbigyan tayo, nanak ko. Rimo, pagyanan tangay numalpas ti kasarta. Agyan ta ka naw, di balay may. Ha? Ijay family house yaw. Di, kadwatan dun nagijay pensyonada kakabsa maw. Wan Uray ta na tayo laang ti agkakabalay. Apay, di da kaya tagyan ijay babalay nagijyan nakda. Nagdadakkel mo ti babalay nagijyan nada. Di da kayat, kayat da ka naw, tag na di family house may. Mas komportable da ka naw. No da kami nagkakabsat ti agkakabalay. Tada kami nagitay manugang da saan da akaalaan. Ay, wana. Kasla na sing pamaki, di da manang rimi kan manang rima. Di da masiguro apaan da gijay. Saan? Apay ko mga apaan da ka. Kat no kayat da kalaunay apara kanyak. Ni Juana ti ar-armag iday. Di da kayat ni Juana nga agbalin nga ipag. Sika ti inrito da kanyak. Iso nga inaram ka. Ha? No kasta? Ni nanahwana, tista asawaan. Saan? Inaram ko lang tinamindwa. Ngam linapdandak da manang remi kan manang rima.
Di na kayat bakit ka naon. Si Kati kayat na ta ubing kapay. Napilitan kan sama la nangaram kanya, Krimo. Saan mo't si kakit di mo't. Nakaragrag sakak nga raw ta kinayat nak. Jak ninamnama akayatan nak tikasken ka nga ubing. Isuan nakaragrag sakak. Ay ayatin ka unay, Elisa. Ita, tanalpasan ti kasaryaw. Ingkarimikan ni Rimaw, ada kami timang suporta itagbalintong anak yaw. Elisa. Ay, kagyamang kami kastama ng Rimay. Agyaman akmanan ka na kayaw, manang kao. Kat agnaod kayon dito'y balay, tadakkel mo't to'y family house, Elisa. Sa inyon problemaan ti makan, tada kamin ti makambo. Tanay, maasyan kami ngamin kinirimo akapsat may. Tawan mo't pagsapulan na, kan lakayon, marigatanin nga agtrabaho. Naimbagla kada kami, tagpinpensyon kami. Katangay adakan dito'y balay, Elisa. Sikan ati makamong agdalos kan agluto, anya. Sana balay, ta nalaing kang agluto. Ay una. Sa mga problema day tamana. Kan inayon mumutin pati panaglaba, anya, Elisa. Ha? Agawa naman Kat, anya matimako na Marimaw. Ay, kawan lata Paspasurot kami lata ka na kayo ada kayo matipagtaudan ti kanan may. Saan ko maasakitan tinakam yu ti bagbagame, Tanay, awan apulos gastusan nyo dito'y balay. Tada kami amin ti manggatang iti kasapulan nyo. Basta ni Elisa ti agtrabaho dito'y balay. Aglaba, agdalos, kan amin ang. Awan no isot ko na yaw manang. Nakaluto kan, Elisa. Nay, nakakulmog ka mo dito'y lamisaan, dito'y kusina. Apa yan? Ay, maya dito nga pagkulmugak ta. Asid iti lababa pagbakwarak manang. Ha? Apay, anyat marikrik nam aya. Kwa, aginawa nga minang. Agpaysa. Nabiit kamot anakargaan, Elisa. Huwag nga rumanang. Hangam na madmadi magdirinak. Aglaladutak. Iso pasensya Jak pa'y la makadalaos. Makaluto kan makalaba. Nagriga mga mintaginaw. Adope ti kayat kwa ka nang. Nagriga talaga. Ala, anusam. Naimbag tula numalpas ti panaginaw mo, tamayaton. Ala, aywanam nga ron tasikog mo, Manang Rime, kwartayo man tayo na kumatang iti native amangka. Iso ti kayat ni Elisa akanag. Apay di mo lamalmalpas ti panaginaw nan. Manaw abulan di tiyan na naya. 5 bulan sa amutan. Wan nga raw, ngamjak manamaw. Sensitive samot nga aginaw di asawak. Pasensya kayon na kayo pala ka ni Manang Rima ti makaamoy ti trabaho diti balay. Taas asikasuk mo't di asawak. Narigatan, ang mga numapukaw pa di anak may. Kakaisuna ang nakapututak adagos. Ay, hala Di pa'y lang arod singin ko matipas ngay na. Tapno mamamin sanain. Tauray huston. Manang. Mabitlaan tayo nakalaan tayo gatang mo iti mangga. Duan dagiti anak yo, Remo. Mabalinan day jay. Babae kan lalaki. Narigat agkari, manang. Anyat kayat mo asawan. Nayunan nyo pa ijay doang nga anak yo. Jak may baga manang, tanay. Napigsaak pa'y mag. Huston jay dua. Tapnusan kayo amarigatan. Tane, sensitive mo't di asawam nga agsikaw. Manipod nagsikog. Saanan ang makatultulong dito'y balay. Da kami mo't amin ang tagtrab-trabaho. Agluto, agdalos kan aglaba. Da kami pa'y timang patpatanggad kan kuana. Takanayon kamot arumwar. Mapana kami nagsapsapul iti pakisideline nak. Ngamawan mo't masapulan. Di dakmut kayat nga awatan iti construction talakayak kanon manang.
Iso nga rod, ahuston jay dwa nga anak yo, kabagis. Ay, sana bali tain kariyo mo at suportaran nyo dagiti agbalin nga anak may. Saan aya manang? Masikugman meten ni Elisa, manang. Anya, ay sus, pinagbigyan tala nga rod idan ijay may katlong anak da. Ita, ninayunan da manan. Ay, di damot amot agtipid iti anak dagijay adwa. Upat taon tanak da. Upat tumeten ati suportaran ta. Kasanaw, di sagdudwata iti suportaran. Kawana na, pagbingayan tamanan. Angam, kasano nga, numanayunan manan. Ay, sana mabalin na. Sana gapo taing karita adata timang paadal to kadagiti anak da. Kat anak damutin nga anak. Sana mabalin ti kasta. Elisa, agbakasyon ka pa'y laang ijay lugar yo, anya. May mayat no agsina kayo pa'y iti pagnaudan iti kapsat may. Tapno maliklikan ti panagsikog mo. Uray sumagmamanula abulan, siguro. Ha? Ako? Wala no, kasta ti kunayo manang. Ikuyog mo pa'y latiburidat nga anak yaw. Agsubli ka ito, no medyo dakkelan ti anak yaw, anya. Eko, wala no, kasta ti kunayo manang rima. Nay, papanam, remaw, nagdakkel tabagmaw. Inak man nagtrabaho di lugar da kumparek manang. Makikonstruksyonak. Kunakman no awan mangawat kan kang ag-construction na kunam. Nasyan di kumparek kanyak manang. Sige, mapana ka untanay aldaway. No kasta, di daan mo asimurot ka dito lugar, may rimaw? Saan? Di nakpalubusan ano ibagak. Ay na, kailiw ka una yan, Elisa, asawa ako. Ay adata dito'y salas. Di nakarakupon dito'y amag. Kababaeng, ang mga numakita datadana ng kantatang. O sige, mapantangarod ije sila, Elisa. Narubwata mong dagiti ubing, Reme. Wen manang, agsisi-RB ije inauna ka anakanta. Ay, kaslamot mang rugita manen nga agpa-eskwelahan, Reme. Ay, wen nga rod Tadama manan responsibilidad ta. Kadagiti anak ti kabsat ta. Ay, ni Juan alakuman tinasawa ni Remo. Naimbag dayjay tasaanan ang makaanak. Kumaa, ngaman niya nga raw, daditan. Ayos lang kumaan, may sawan no duwate anak da. Saan mo't siguron nga agsikog ni Elisa, ta nagbakasyon pa ilaeng. Nay, adda tao manang. Umundag! Anda kami, Manang Rima, Manang Rimay. Nay, bagagsapa yung manang. Ha? Nay, Masikog kamot, Elisa. wala manang. Pasensya kayo na. Simuro mga minirimo yung lugar may. Anya? Amo yung manang, impa-ultrasound me to'y sikog ni Elisa, katsingin ka na. Ha? Yeah. Inaman dagiti anak yo, Elisa, Remo. Denggan nyo anay bagti bagami kada kayo, Nunayunan nyo pa'y ti innem nga anak yo. Ladingitan me. Ngam saan kamin amangtad iti suporta kadakwada. Ha? Apay ngay manang. Saan may akabaila na pagadalan ta ado nga anak yo. Isong agtutulag tayo. Sagdudwa kami kanimanang rima iti suportaran. Da kayo matidwa. Kanunayunan nyo pa'y, da kayo ti makamaw. Narigatan ti panagbiag ita. Iso adi kay kumamot anak nga anak ka. Tanay, amangan no santay ang mapagadal amin ida. Agpanunot kayo mat, adding ko. Ay, pasensya kayo na, manang. Won, sana balay, maudin ti singin ngayon pas nga ikaw. Sana naman nayunan day jay. Rombang laeng tani, bakit kamin? Kasanon numatay kamin? Kasano nga'y dagiti anak yo. Iso apang nga asiyo. Tahusto kumantiin na nga anak yo.
Kababainan kada manang rima kang manang rimay. Makitinulong ak kadakwada, rimaw. Agaplayak nga gabraw, tapno makaurnong ta iti pagbalay ta. Panawan na kami kadagiti anak ta, Elisa. Kawan na tapno makaurnong ta nga raw. Ano san ta lang tagin na dayo, Tapno guminaw ang matibiyag tayo. Alang ang mga kastulat ta kanayo na. Di ta mang namnamalatan kada manang rima kan manang rimay. Kababain. Sapain naman nagitan nakta. Ay, pasensya kan Imbes asak trabaho, tasak ti lalaki. Lakayak mo't ngaminayin. Awan mo't mangawat kanya kiti trabaho. Sana problema dahi ta kanya, krimaw. Basta bantayam nagitan nakta. Di mo baybayan ida niya. Uy, Elisa. Basta agan anad ka nga rod mo't iti papanam to apagilyan, Kan dinakto kong maisuksukat iti sa balay. Sak kumalaang ti asawam, Elisa. Wen, Rimo, di ka madanagan. Di ka magkabailan aliputan kat. Taadan anak ta, kan kang runaan ti amin. Ada nagkinarian ta, ani patay laang ti mamagsina kadata. No kasta, naital umanan ti posisyon ni Diana ije trabaho na kabagis insa. Wen kabagis dalen. Nagsarunuda nga agkabsat ana italo iti trabaho na. Ay na, maragsa ka na para kadagiti kakaanak at kabagais. Nagsisingpad nga men. Puli tayo ngamin tinasisingpad kabagis. Ay, sa bagay matkit di agpaiso ta kunam kabagais. Kat ninatungay nga anak mo kabagis. Kumusta mo ti trabaho na? Ay, kat nasaya at latamat Inikan ni bus na itilugan na. Tanasingpet ka nung amin kadakwada. Ay, agasam man. Anya alugan ngay, branyaw. Saan? Daan alugan. Daan pa'y amodelo. Ang mayat pa'y mayat. Isuwati usaran na ama pa nagtrabaho no kwa. Nabayag mo ni nato iti pagpapayan na kas family driver anya. Una, nagagat mo ngamin ni nataw. Kan talaga na singpat. Isu akay kayat dagiti amo na. Kaspat laka dagiti anak mo Nagsisingpat da. Awan apulos bisyo na. Tila nagdumaan da. Awan na'y lepas ni nato a kursaw. Idinto ta dagiti anak mo kat di adal da. Sana bali ta napintas di trabaho na. Kanayon ti outing da kadagiti amo na. Kanayon dang agpasyar ka. Makitkitak itipos ni nataw. Una. May laklak amno kas day ngagpasyar dagiti amo na. Ta driver daket nga raw kabagais. Ipagdalen. Ada din natong anak mo. Ay, ada ije kusina manay. Aglut-luto iti pangrabian may. Apay kaday? Mabalin ti sumrek. Kada kumay bagak iti anak mo. Ay ala, sumrek ka manay. Pasensya kayo lang, Kyle. Diyan makasurot, iti pangaw-awisan nyo kanya. Abay. Di mo kaya makasirpat iti balasan. Hay, nagano ti babalasang ijay. Tapno makaasawa kan. Ay, sos. Ano pa ti arak ijay Libre ti mainom ijay nataw. Diyan maging inuman, Kyle. Ay, sos. Lumakay ka na baraw. Agam di ka pa'y nakatimtim iti arak. Ewan di mo mapadasan ti imnas ti panagbiag no kasta. Indaki din. Ala, mapangkailat tanang, Kyle. Diyan nga ron, umay. Uyudan ka no di ka umay. Ay na, bayaw manay. Di mo ko mapilitan ti anak ko, no di na kayat. Saan nga min nga gininom ti ka anakam? Di mo tultuladen na di tatang mo akapsar ka. Na-enjoy na ti biyag da jay. Tanapadas na kami nabisyaw. Ang musika, grabe mo ti kinasingpad na.
Ang ngamin itden na nasaya dagiti bisyo angkal. Kasi to'y anak ang ipagdaling. Di naman nanam, timnas di biyag. Nasing pudlaw na awan na! Mabit ka, matay, no kasta. Ay na, tila ibagbagam manan. Mapangkakidain. Tauray anyat aramidam. Di mon tumaawis ti anak kaw ama panagbisyaw. Tanasing petoy ka anak ka manay. Ay na, naimbag ta nakita ka kabagis dalin. Nibayaw mo amaning. Intaray da kano'y di ospital. Apay kanungay, naananaw. Ay na, nagmotor na bartek na disgrasya. Kanabtak sa kano'y mogeng na. Anya? Ay sus, kumusta ka nun nga iti kasasaan na? Diyak mo Ngam atapon da 50-50 tibiyag na. Tagrabe ka no, tinapagtag na. Anya? Ay una yan dayjay amaning. Di lagnak-nakam. Nadisgrasya man eden gapo iti motor, gapo iti bartek na. Wen nga rod Ay na, sapay la kumatag biyag pay mo. Kumusta ka, bayaw? Kunak numatay akong ipag. Inbag ta nakalasa takpay. Apay ngamin na nagmotor ka na bartek. Awan pa kay naigan ti arak, iti panagmotor ko. Talaga di a disgrasya. Ay na, di mon ikalintegan ti panagbartek mo. Taday ta ti numero 1 arasawn, no apay ana disgrasya ka. Saan? Basol jay motor, dadadaal na. Nawanan iti prenaw, iso na dung parak. Ay, Ijam nga minan ti agbartek, bayaw manay. Di mo ko masayangan ti biag mau gapula ang iti dayta. Agyaman ta concern ka kanyak ipag. Ang ulitag, awan basol ti arak. Basol jay motor. Papanan nyo, nanang? Inak makilamay anak kaw. Apay asino natay? Ni tatam nga iskaw. Natay magaya man idikalman. Ay, no kasta, di na nalasatan di sakit na? Huwag nga rod kaasi mo. Sapay ubing bay da ijay. Takasin senyor na lang idinapan abulan. Huwag nga rod, nanang. Nagsimpo da di akalugaran tayang. Manipod ubingat. Ikanak iti mulan na aprutas iti arubayan da. Aging galim makay ka na parabulat ta. Ay talaga nasingpet dayjay anak kaw. Awan pulos makunakken kwa na. Managtulong iti pada na tao. Ay, naadaan matpiman iti sakit nga isumet ti impatay na. Ay, urahin da nga ta umaya makilamay. Agpuli sa labi ay. May kayo magayam. Nakilamay kayo magayam ipagdalin. Ay sos, kaimimbag mo pala ang nabartek ka manan manay. Sana ka nabartak. Nakainumak lang. Sa nga gasot mo makidipag. Tayo nakitaya, bareng makatsamba. Ay na, iparit dati sugal dito'y lamayan. Kaya nga iparit. Itulog na. Diyan mismo nga kimbala iti nangirwar iti baraha. Anya? Ay na, agawid kakit den taing kamaturaw. Ay na, tanggadang pa'y matdagita sugat mo agas ka pa'y laan saan? Sana ni pag. Naibusin. Isa, mabalin manaw. Ay na, kabagis. Kay tabtabon laang day di paris kung adaman na tayo nakalugaran tayo. Sino man ang kabagays? Diyay nasingpot atano dito'y barangay tayo, ni Ruding. Anya, apay kanungayan na tay? Naatake ka numot. High blood ka nung amin. Kastaya? Ala, sapay nasingpot day dya atanaw. Nagagat nga agriskyaw no ada aberya dito'y barangay tayaw. Narespeto pa'y day dya abaraw. Wun nga rod
Adumetan ati na itultulong na kada kami day dya atanod. Adapay kit di utang ko kang kwa na Isu ngay naktubayadan kan ni baka na. Inta makipalot ka anakan. Ha? Di makisugsugal lang kay. Padasan ka day. Uray maminsan lang. Kita no ulit-ulitan. Ay sos! Mayat ka. Nang runado mga baka ka anakan. Saan nang kay? Manjak. Ay nasingput ka launay nataw. Maditikas na. Apay, kaya't mo timatay adagaos. Ha? Paliiwam dagiti matmatay dito lugar tayo. Puro na sisingpal dagiti matay. Kita ba? Nagsasaruno dagiti natay dito lugar tayo. Adaya nadamag mo abarumbado anatay. Kaawang paymay. Kay? Iso anarigrigat amatay dagiti masamang damaw. Iso adi kag singsingpal. Ta mabiit ka matay nukas ta. Insan, ada ni Auntie Dalen. At dami insan. Apay, anya masapol mo ngay kanina na. Ay, sumra ka. Agyaman na kinsan. Apay ngay tagsay kamatay. Umay ko kumay baga kan ni Auntie. Kanoray si kamatan Umay ko kumay baga. Nga ada na duktalan dagiti doktora sakit ko. Anya? Apay anya saki mo insan? Ada kanser ko kat adan taning tibiyag ko insan. Anya? Diyak pa'y lamaklon day ti anamwa kasinsin. Iso amay si stresak. Kaya't ko ayab kas ti sakit ti barukong ko. Matyam mo ka madingay naramit ko iti padak ka tao. Ngam no ape na pasamak ti kastoy kanyak. Diyak matukod da panunutan insan. Intaray da ka naman ang dya ospital dya kasinsin mo, anak ka. Kimaro ka no tirik-rik naan na. Ay, kasi mo da dya kasing singaw. Sapay iso ti kasing putan nga anak ni Auntie Insa. Ay, nasing putan maki di amay. Ngam ni Insan Georgia ti kasing putan para kanya. Ay, nanang, di kay makadlaw. Apay. No asino pa'y dagiti nasising pagka isuda mo ti matay. Ha? Isu ahuston sa mo, di ko na ni Uncle Manayn. Anarigat amatay, dagatay dakis ti ramid na. Ay na. Ay ran-ran nala siguro Saman! Ada punto ni Uncle, iti kanayon na ngay baga kanya. Kita nyo, ni Uncle Manayn. Nagdakis ti ugali na. Mamartay, sugadar, nagtatakaw pa'y. Namin anon ana disgrasya. Ibagbagada pa'y 50-50 ti biyagnan. Yung nagbiag mo ilata. Iso mamati aksan ka ni Uncle ka. Ha? Anyat kayat mo asawan? Madin sa tinasing po unay nanang. Tama biit amatay. Anya? Ay, tila sa asawam. Kas jay laang ti kuna ni Uncle mo tapno ada kadwa na nga agbisyaw. Di na ka ngamin maalukoy nga agbisyaw. Iso atila ibagbagana. Patpatsam day jay nga Uncle mo. Di na amaw ti ibagbagana day jay. Matay mo gaya maninsan mo Georgia nataw. Ay, wangarudang kay. Di na nalasatan ti saki na. Kasi Mike, nagsingpo day nga insang kaw. Iso ti close ko akasinsin kaw, akaanakan ni nanang. May sama na pamanagnig na itanataw. Nasingpit man ang ginatay. Iso ka, agpanunot ka, nasapa pa tiyamain. Agpalpaliw ka. Ha? Apa inya kaya mo sa uwangay? Inya kumabaliwak ang kal? Baliwang tao galaim. Di ka unay agbalin ang nasingpit. Agpakawala ka matay ka anakan. Kita enak. Namid adon ang nadisgrasya. Nagbalin pa yan a critical tibiyag ko. Agam, si bibiyaga lata. Ha? Kita may sa kalugaran tayaw. Naguyag. Idikwan, naggurigor. Pagabuang tanatayan. Nasingpit man ang dayjay. Iso amadit at singsingpit na to.
agwul-wul ka kiday. Ay, ano maminsan? Ada mo agpaiso punto yung kay. Tapod no dagiti bagbagayaw, pasig anasing po, dagiti matay. Patseng na kunak to magkaka. Iso ano kayat mo, nga umatindog tibiyag mo. Ay tuladen, hap. Sumurot ka kanya, tayo takidag hapi-hapay. Bayam nga ibagada barumbado ta. Tinapatag, umatindog tibiyag ta kanakan. Papanam katraben anak kau. Ay, kwa, ingkam makisala na. Kadwa niyang kalmanay. Anya, ay, nay kita Di ka unay makikuy-kuyog iti dayjay nga ulitag mau, ta isungsong na ka iti dakas dayjay. Pagbigyak, takanayon na nga awisin, no kas di nga napapanan na. Kanayon kumapaayang. Italaang dayta Tanay, adapay trabahom inton bigat anak kau. Agawid ka adagaws. Yag mo amin na kwartam nataw, tapangabakan ta. Ay na. Awanan Intag ko aming kingkan. Naipaabak amin na kwarta kaon. Adya! Hay, sayang. Apay, awan kwartam iji bangko ayang, ta inta mangirwar. Jak inala, tiitiin ko angkal. Ada iji balay. Sige, inton bigat ngarudan. Agsublitan to ditaw. Inta pa'y kidiag siya. Pangalantang iti pagsat ta. Ada sokek apagi inuman. Mabalin ta ti umutang ijay. Utangan ta, ti inuman ta. Nato, agreeing ka, aldawan. Uy, Nato. Apay ayan nanang. Aldawan. Apay di ka mapanag trabaho itaya. Aglangan na, tanasakit yulaw. Kung makatulturo nga. Ay na, kasano ayakit parbangon na ni disimbangpet ka. Napnapanan yu ka ni uncle mo aya. Kaya ko pa'y ti maturog nanang. Panawan da dito eh. Di kan simsimrek iti trabaho manak kaw. Kanayon kan amarabian nga agaway. Pasaray mabartag ka pa yan. Damag ko makisugsugal ka kanaon. Apay ay apakibyangan nyo aming aramidag. Kaysa anak mga ubingay. At danakam ka. Nagbaliwan ti ugalim anak ko. Saan kan akas iti sigaw? Apay ngay. Maday tinasing unay. Tamabiit amatay. Ni uncle mo nga men, ti kanayon akadwam, iso akaran kan iti ugali na. At dangarod punto ni uncle. Apay, kaya iyo aya amatay kadagaws. Saan Apay kumangay. Nukas tangarod. Bay andak, iti kaya kong aramiday. Bayan nyo agbali na kabarumbadaw. Tanong na sing petak unay ka. Siguradaw. Mataya kadagaws. Nato, agring ka. Nato! Bayan uncle. Pumbangon ka dita, tada papananta. Napertega. Jak makarwar. Iturog ko bay. Pilitom ti bagima. Mamunawan kanta no madamdama. Pada papananta. Sa dinaw ko. Sumurot ta kadag iti barkada kay plaza. Mapandag lakaw iti maiparit nga agas. Dakkel ti mabingay ta no sumurot ta kadakwada. Ngalang. Sumaruno agtawang kal. Bumangon ka. Tagkuyog ta na mapaan. Ay na, di mo pilitan no di nakabailan manayin. Anya kametan. Kitam amat maturog ta ka anakam ngam pilitam arumwar. Ken maysa, nabartag. Di nakabailan ti bagina. Nalabas nga men ti pampamayam dito anak mau dalain. Pagbali na makaslaubeng, kadami na kamnan. Agawid ka kiden. Di mo amo ti lawlaw at manayin. Inakaram iti bisyo ti anak kaw. Nagbalinan nga gapukin ka. Insungsung mau. Ala nato, nadamag mon? Tiyan niya, July. Ni uncle mo amaneng. Tiniliw dagiti pulis. Naglako ka nung amin iti may parit nga agas. Anya? Ay, nakus na. Ay, naimbaglangan ta na parte ka, iti kalman. Tataw, kanakan, ipagdalain, awanan,
Dakon makaruan dito pagbaludan. Kasano pa'y itangay. Ala, aganos ka abayaw, takas tati pinilim agasat mau. Bababawi ka simpurot ka na iti kakaduan. Narigrigan gayam ti mabalaw ng ti matay. Ay, kayat kung ti matay. Ng ti mabalaw naging gatong palbiyag kao. Ay, jak kayat di tawi. Pagpampanunutam tinapagtang ni uncle mo anak ko. No di mo kaya ti may tulad kan kwa na. Ang balbaliw kan. Isublem ti sigod a kinasingpet mau. Una na. Nakaamiris ako. Kahit suray, no, tinumpal ko, nagitimbagbagbagan niyang kalmanay. Tantani ako na isagmak gapo kang kwa, na? Nasaya at mat no mapanunot mo dayta. Talaga nga inlisi na katiapo iti mabalin mo apakay sagmakan. Una na. Isodyak kaya tagbisyo. Agsublia manin iti trabaho. Agsingsing po itak manay. Kumusta ni insan mo lo, Antipanyang? Mayatan, kinablong abaga na. Mayat matan, Diego kaanakan, naimbagan. Naimbag man ta, nasigod yung impailot. Una, ken naimbag ko nam, tanalaing tay mangilot dito'y lugar tayaw. Aggagatil to mo nga umuli iti santol. Anyang ay, naspak di nagbatayan na. Di na mo anarukop gayam, iso anatinag. Di na pala kami sinukdal. Un nga ron naimbag ko maano na kutong. Sapay nagdakil tay bagina naibaltog. Ngala, tinapatag. Naimbaganan di kasinsin ko, antay. Unay kamutin, Diego. Kunak mo adi kag baybayag ng dandani mo 30 minutos mo di ta store. Pasensyakan ba kayo? Naranak ngamin yan Tipanyang dita paraangan da kat kinumustak ni insan mulo. Kahit kumusta ka nun di kasinsin mo, intaray dan sa amay di ospital. Saan nga di ospital tinangitarayan da? Injayan ti mangilot tinang pananda. Eh kastaya, mayat nga ron tasan da pa'y siguro ang nagastusan ni Jai. Wala. Naimbag ko nam, tadadayo amang ngilot dito lugar tayo. Tadagi tayo nagkauna amang ngilot dito, ikat natay damatag. Ta lalakay na ngaminag. Wen nga ron jak pa'y nakitkita day dya amang ngilot ka, ngam ko nadamot ang nalaing ka no. Iso aday day wanda. Wen ka no nga ron. Ngam jak pa'y napadasan. Iso jak amon no pud na analaing wano saan. Apay bireng, aging ka kadiita kat di ka pa'y agsikaw. Mano atawon yun nga agdandan na kin ni Diego akanakak. Ngam di kay mo lang makabukulan. Ay, auntie. Pinadas siya unti na pan nagpa-check up. Sampay nga ron, auntie. Maamakak mo amang isingasing ka ni Diego. Tamang ano sa bali ti pagawatan na. Nasa isaya at matlaang agpa-check up kayo balasang ko. Ngam tay agururay kayo latan iti awan. Uno, padasam nga ta nga ipatal o tamatris mo. Amangan no na baba, iso amarigatan ka amakargaan. Kasaritak to ni Diego, ante, no anyat ko na. Di yun ibaybayag tanay, mapapanan ti dadyaw. No ibaybayag yaw, kasla apo ko yun tunti agbalin nga anak yaw no kasta. Lakay, anya nga iti makunam iti insingasing na Antipanyang. Anya nga tano padasan tatagpa-check up. Tapno mo, tanon niya tirumbang nga ramidan ta. Tapno agsikugak mo ito. Masapol pala day tayo. Addan tulat ta ka rin. Gastos lang day ta. Lakay. Agjeta kakit day. Nakaluklukmag kami. Nalukmagam samot kan ti matres mo. Kat sigud matakas to ti pamagi. Amang ano day ta ti makagapo no apaya maringatan kang agsikaw. Nita, siyak man takim baso lang. Di mo mangamin kay tagpa-check up. Uno mabutang ka, tamang ano si katayan ti diferensya. Mabuti nga sa asawam at awan diferensya. Lakay, tulungan nakman! Diego, lakay! Ayam mo! Apay, Ay, apay nakadalpisak kamot na tanita paglablabaam. diya makatakder. Naigalisak ngamin kat naligusto'y sakak.
Ay na, nagsakit ti Saka. Ala, kumput ka kanyak. Oh my God, tatulungan ka at tumakder. Bakit? Aglaba ka ngamin kat agtutudong. Kanyat na pasama kang kabirain. Naligos. Ay, Diyak ka pa lang ti tumakder lakay. Tulungan nak. ay saus. Nakaroon sa mutipan na kailigos na. Ipan mula ang ijay ayan nila kay tunay. Ta ipailod yaw. May mayat no maipan ad agos. Tapno saan amalamiisan. Asinaw ti agpailot ka na kayaw. Ni bakit ko tata? Naan ano aya? Naigalis kat naligos tata. Ay sos. Sapay nasakit ti maligos. Kabalam ka day ti magna? Saan unay tata? Masapul nga da mga sibay kanyak. Wala nga raw da asibayan ka antay ti day tasilid ti pangilutakin ka. Di tangamin ti talaga apagil ilutak. Ha? Saan adi ti ruwar tata? Saan? Tamasapol asagrado ti pagilutak. Madi no ado ti mangbuybuya. Wala, umay kan ading. Uwan, tata. Oray siya kon ti mga lalay kan kuha nga umunag dita silid tata. Siya kon. Asidig laeng may. Agtugaw ka lang dita aning. Yala, umay kan ading. Uwan, tata. Anay. Nagtaermat gayam dahi amang ngilot. Isunsamat nga agkarasubli na kita babakit nga umay agpapailot. Tanataer nga min dahi amang ngilot. Saan mo't? Talaga laeng analaing. Si kamot. Biring bakit? Kumusta ngay? Nabang-aran ka kadimat laang? Launay alakay. Ay na, naglaing gayam ni Tata Tony. Iso na laang ta nagpudot iti unag. Kita mo, medyo may garaw-garaw ko ti Saka kon. Huwag ngagpaisaw. Talaga gayam analaing ni Mang Tony amang ngilot. Di na tayo pa'y siningir. Agam, datayon samot laang ti saan na siningir bakit? Tadya daduma anapan ni Jikat nagbayad damot. Lakay, si kamampay laang tagluto. Kasladyak pa'y kabailan ti magna. Nay, kunak man namayatan bakit? Wan, ngam, kasla di na kaya ti mabigla. Naskan nga inayad lang. Alang arod, agbuya kalat taditan, ta siya kung ti makamu nga agluto iti pangaldawan ta. Di mo pursaan nga igaraw ta amangan no kumaraw. Agyaman naklakay ang panagkunak kasapulan nan sa ti second session. Ha? Second session? Naskan nga ipailot ko manan tapno nadardaras ti panagimbag na. Si Kaman, nanyat panagriknam. Kaano nga raw na mapantamanan? Urayin ton bigat manan Kasano nga tan bakit? Adamot gayam aramida kita. Abunwak gayam na kita'y mulak. Apay no itantanta pa lang ti panagpailot mo. Mabalin siguro inton malam. Sapay nasakit manan ti Saka kun lakay. Masapul ang mailot at agos. Ang amala, aramidam latati ko ng mga aramidam takabaulak mo ti mapanagmay maysa. Ha? Sigurado ka? Amangan no sumakit iti dalan? Saan? Tadamot tricycle. Sa anak mamagmag na. Alang arot Aganad ka. Amangan no maligos ka man iti dalan. Wan, di na kun urayin ang mangal daw tadyak amo na nyamanan nga oras nga gawidak. Dyak amo na dumanan ti pila. Among matun ti kinaado ti tao ijay. Kurt, panganam nga rot ngay. Di na ka di pa kadanagan. Ado ti mabalin apanganan di lakay. Nay, nagkapuam gigaw. Di tama ni Storantay. Napanag gimatang iti bango sa pangrabyan mi kani bakit. Nay, apay, sumipngatan. Di kay pailan nakalutaw. Nagkapuak kami ni Gitalo nantay. Kat kasangsangput mo't ni Bering. Napanmanan nagpailot. Saan pa'y naimbagan aya? Kunak man numayatan. At takano pa'y basit, ante.
May mayat mo't lang no mapadublyan. Tapno sigurado. Sa bagay mo't kit di aywan, total, agpapailot mo't laang ni bakit mo ijay. Apay no padasin nyo nga ipailot tay tiyan na. Tapno maisim pa jay matres na. Barang agsikog mo't Epektibo mo't lang at adaytaan tay. ay katawan tay kaspadasan anakan. Awan mo't siguro tidakas na. Kinapudno na lakay. Naibagamutan ni antipan niyang kanyak ti may papaniti day taabanag. Kat sikaman bakit nanyat panagkunam? Padasan ta amin awagas Kaya't ko ano siyak, bareng agsikuga kun. Alangaron bakit? Mapantay ton bigat. Uyugan ka. Kadan sa maramida mi jitalon. Ado kunak pay nga rod adalusak jemulak nga abaken laya. Naruutan dametten. Kauray saklatan at imapan, takabaulak mga ureawan kadwa. Sigurado ka? Wan, kan maburing ka mo ilang agur-uray ijay. Amumot nga duti dumay dayo ijay. Alangaron. Angam no kayat mo, ibagak kaninanang takuyugan na ka. Ay saanan, kababain mo kaninanang. Amangan mo adaramidan na. Saklatan lakay. Bakit? Dumundan ka man, Diego. Di ka man arakop ta nagdagaang. Nay, itaman pa akasta ka bakit? Sigud mo't analailo ka nga oray na dagaang ti panawin. Awan mo't apulos reklamom tunggal arakupon ka. Ay na, pasensya kan, Diego. Nabanugak ngamin. Kaya't kunti maturog. Awan pigsak nga umarakop. Nay, nagsapa ka mo't na nagdigos biring. Anda ka di papanam? Ay, nakagpailot Masapul ngamin ang mapasarunwan adagos ti pa nagpailot ko tapno epektibo. Kasta aya? Alangarot Bareng maadaan tan iti anak. Wana, patsak nga iti mabiit, agsikuga kon lakay. Ay na, mapatganton ti tarigagay ta maadaan iti anak. Daling bakit? Nalamin. Arakupan nakmamat. Nabayagan ang dinak inararakop. Ay na, nagdagaang. Kundi kan samo nagdigos. Nagangdud ka. Saan ta nabanuga ka naggapo ijitalon. Ngamkit ni, nagugasak. Ay, liklikan tapay latagin narakop. Tamangan numasulisog ta. Man ano ko makitagasawa tamit. Saan pa'y kanong nga ron mabalin ita kung nanitune? Ay tatatune. Taapay ka no? Masapul ka no amalpas pa'y ti session ti pan nakailo ti tiyan ko. At dapay 10 sessions. Nay, nakadumot a session daytan. Wen tapno sigurado ti panagsikog kunto lakay. Kan tapno sigurado ti amin. Agsina tapay la iti pagidaan. Agkaidatan to numalpas ti session ti panagpailot ko. Kat, kumusta nga ikaanakan? Nakabukal kayo ka din kini bakit mo? Masikugan. Kasano agsikog at nagsina kami matan iti pagidaan antay. Apay nga Kasta kanumat ti patakaran di mangngilaw. Talagpasan da pa'y kano ti session ti panagpailot ni Bering. Tapno sigurado kano ti panagsikog ng tao. Kasta ne, at dagayam kasta apatakaran na. Diyak amod ay ta. Unantay. Ay, kasla kayat ko na pagsardangan ngagpailot. Angam sayang ka no di na ilepas. Sa bay aklatan Sapay adupay a session ti maarami dantay. Mabayag pa'y amalpas. Lakay, sana ka mangal daw ita dito iwan. Apay, papanamanan ayata nakapulis ka man na nabigbigat. Kat inak manan ipasimpa to'y matris ko, Inal daw mata na mapan kagpailot. Wan, tapno malpasan. Tapno makabukaltan iti anak. Sige, mapanakaon. Doon na, dumawatak man iti bunga manggayo.
Ala, naganos pa'y dagita, Biring. Urayom mo't adumakkel basit, ha? Awan ngamin makita ka manggay jay ili. Alan ado na. Makapangpanganak launa yun. Uray bayadak no iso. Ala, nagbabasit pa'y laeng. Anyat makan mo di tangay. Mabalinday tan. Alan ado na. Kakatayin na una yun. Aguray ka. Aginaw ka ka din, Biring. No kasta, adan ton anak yu kiniin San Diego. Ah? Ay, kwa. Diyan mo. Basta ikanak di tabunga manggayo. Isukdalan na kondo na. Ay na. Nagimas ang talsam na. Nay, kunak no asino ti malabsak dito'y puon ti mangga dadona. Si kamot gayam, Biring. Ay, da kayo magayaman te. Umay kayo tamang tayo iti mangga. Agasam dayta. Kabailam akanan dayta nagalsam amangga. Nga uray awan asin apagsawsawa. Kabaglakan te. Nagimas nga rod. Ay na, napagbigyak mo ilangan tingiwat ko. Aguray ka. Aginaw kan samot dan, Biring. Ha? Ay, diyan mo ante. Saan na ka nagbinulan idi na pala basa bulan ante? Anya, ay saus, masikog kalakit din. No kayat mo kuyugan ka dita health center. Intag pa check up. Ay na-excited akong sika. Umay kan, intapon ka no pudno ang masikog kan. Ay na, Diego! Diego! Huston day aramidom dita. Apay ka di, antay. Umasidag ka ngamin dito'y darasam. Wan, antay. Apay ka di. Ay na, husto day tantagawitan. Ingka kita hindi asawam. Madama manuti pa nagbakwar na ijay balayaw. Ha? Apay? Naggapo kami itay ijay health center. Kat positive. Masikog jay asawam. Ha? Agpaiso, antay? Wen, nasurok ka nun ang makabulan jay inawon na. Iso nga agawid kan, taing kakitaan jay asawam. Malapanawan kan, taing nakpay ipastor tay nuang may. Agyaman na ka. Masikugan di asawak. Ha? Agore ka? Masikog? Nay, kasano ang nagsikog? Kat nasurok mo tin atalo abulan adi kam nagkaida. Nay. Kasano nga yan napasamak ti kasta? Mano abulan ang ti sikog mo, Biring? Nasurok ka makabulan, lakay. Anya? Kahit, ang sino nga rod ti amati ininawam? Ni, apay akas dati sa lunsod mo ngay. Sika asino pa'y kumangay? Ibagam tagpaiso kanyak. Asino ti amatay inawam kunak. Sika nga rod. Kasano asyak? Kat nasurok at lubulan nga awan napasamak ti nagbaatan ta. Ay, diyan ka mo Ang sikamot na talaga ti amati sikog ko. Asino pa'y kumangay? Imposible. Jackpot yan day tabi rin. Lading itag. Ngam jak mamati asyak ti akin putot iti day ta. Iso at dinak alilawan. No di mo bigbigan nga anak tininawag di sanlaan. Awan na sakit abakrang ko. Papa na. Apa nga agim impake ka? Pumanawa ka. Tadi mo mga labigbigan nga anak to inawag. Natangsit kan taamok nga dalalakin. Makamu ka. Panunutan. Ti kayat mo panunutan. Awan bibiyang ko. Ipudnom ti amin kanyak. Ibagam ti agpaiso. Bareng mapakawan ka pa. Awan ti rumbang nga ipudnok. Anya kumangay. Basta pumanawa kaon. No kasta, talaga apim manawan kaanakan. Oo nante. Pagpudpudwak no asino ti lalaki na. Awan mo't may baga na. Ala, pudno ayang atang at dalalaki na. Amang ano atap mulaeng. Kasano ajak agatap. Kat nabayag nga awan napasama kiti nagbaatan may. Kalpasan na nagsikaw. Ay, day talaeng ngam kaslasaan mo't maaramid ni Biring ti kasjay. No ibaga na kumatiag peso. Mapakawan ko pa siguro. Ngam talaga nga impatangken na ti kaawan kano ti madi nga aramid na.
Diego kaanakan, agpakuyog kami man ken kano awan papanam. Ah? Papanan tayo, ante. Marigatan amag na di kasinsin mo. Tanatumbay din nagbasketball da. Jakmet kabailan nga ubaan. Iso asi ka tinapanunot ko apag patulungan. Sige, ante. Kuyugan kayo. Ay, agyaman na kaanakan. Nakadanon tayon dito'y pagpailutan tayo. Naimbag tanda ka. Awan na nyaman na, ante. Iso na lang, ta agpila tayo. Ta anumanan ti tao. Wan nga road. Sino pa'y dagitawan ti number na? Umasitag lang dito. Ha? Ha? Nibiring matay jay kaanakan. Apay nga da dito, Ne, iso mo ti para awat iti number. Bao dahil ba ti number? Simrek nga tangag trabaho dito. Tsaka mo, ante. Insan, nadamag mo ka din ti may papankin ni bakit mo kan Tata Tony. Adun ti mangmangag ko sayang gusang insan. Ngamjak pa'y napanagnakan. Pudno day di adamag insan. Ngamin, nakita mi amismo kinila kay ko ijay ili. Nagkuyog na, kat naglailo da iti tunggal maysa. No kasta, talaga amapanan ti atap ko. Kat nalabit, da di atone ti amat ti sikog na. Nubilang taag subli ni Biringkan ka. Awatem ka di pa'y? Tsaka mo insan. Narigat agsaw iti patapos. Tsak pala masungbatan tayo ta. Tatang anak aksan. Nagsakit o naititian ko. Nay, apay, kabulana mo na yan, lala. Uwan tatangay na. Agsikal nga talagang titian ko. Ay na, apay, di mo yung pagbaga nga itap no natulag ko kumadya pangiluganan ken ka mapan di ospital. Ay, sapay, awan da ita. Ta nakabakasyon da sa nga pamilya. Tatang, kay mga yaban na iti sabali. Ay na, sino nga tati maayaban. No ni Ingaw, nadadaan mo jilugan na. Nimot kan raw, agrayuma. Ken hangover ni kumpare ka bantaw. Darasan niyo, maulaw ako. Nagsakit titian ko. Malala, ay mabit lang raw tayo nakaagbiro iti pangilugan na ka. Ay, napo, naparan nga minday dyan nga inamaya. Amuna ka bulanam, ngayong pumanasya pa'y lang. Lalakay, timpas ngay mo anak ka. Uwan nga rod nanang. Kahit ayan tinubyaw, amuna anak ka-anakan. Kaano ngay nga umay? Imbreak ko na, di kalma nanang. Anya, apay ngay. Sugador mat gayam tilo ko nga lalaki. Natiliwak nga agsugsugal. Kat gapo iti kasusugal na. Nagado ti utang na. Nautangan na kano amin nga karuba na. Anya, Isu nga imbreak ko na nanang. Ay, agbalin nga ron a single mom ti anak ta, no kasta ko rin. katuan na. Anya pa'y ngay. Sa bagay, may ating tigas dyan, ngay naramid na. Ti panangisina na itinubyo na. Tanarigat ti sugador ngagbalin nga asawa. Milakay. Uray saan ang makyas asawa ti anak ta, no sugador tumilag. Kaasi nga rod ti anak mo insan. Tawan mabangunan ng ama na. Ure awan mabangunan na nga ama, basta sa anak nga agsagmak iti sugador nga asawa, lete. Ha? Kasla kanya ma, sugador di asawam. Iso nga na ilumlom kayo iti utang. Tanukas di nga maabak at umutang iti pagsugal na. Iso nga konsumisyon ka, di ba? Ha? Un nga rod insan. Iso nga mayatan taagbalin nga single mom. Ngam ti lifetime nga konsumisyon na iti sugador nga asawa. Sige, sumrakan ito nanong mo nga balay. May sauro. Agyaman na ka, lala. Pumaykat ay mo kakadagiti dadakal ko. Kasanaw, tulagan tayo kadain ti panagkasaryaw lala. Sauraw. Saan pa, nanang? Ag-am-am mo kami pa nga naimbag ka ni Sauro, Di ba, Sauro?
Un na na. Liklikan yung nga ron ti agkuyog tapno saan kayo mailawan. Manya mo na itang ay bagbag ang bakit. Kasanuda nga ron ang makapag-am-am mo na imbag. No di kuyog. Kat day tay dudwada ati kayat kwa sa uwang. Tanay, amumet ang nailawan ti anak ta iti damo. Iso nga damay sa nga anak na. Nanang, hanak nga nailawan. Siyak tinang isina iti ex ko. Saan nga iso na? Ay na, parehas metla day taa anak ko. Di kay madyan na gana na. Ta Jack to loko nila la. Uray dusaan diak. Ano loko ak ti anak yo? Wan. Kasta ti kinapudno kanila la. Sauro, masikugak matan. Anya? Akat, mayat Adihan ton anak ta. Kanayon nakmat ngamin nga awid ito balayo. Anya ngay garud. Nakalipata nga rod. Kan adihaditan. Iso arumbang lang agragsak ta. Sana bali tayo kasarkamat. Tulagan tayo kay din ati kalaysa ta. Sige nga rod sakati makaamo sauro. Ne, adyan ni parepetong. Ang dagasan na kon. Agbati ka pa dito'y bulain niya. Uray ta adamat ni nanang akaduam. Papanam ngay. Mapang kami makidaya iti bangir nga barangay. Ning ka maturugan lala, rabeen. Urayak ni Sauro nanang. Ay sos, di mo amono ka ano asumangpot day. Iso maturog ka kiden. Mapuyatan ka lang ang manguray kan kwa na. Ha? Rinugyan naman nga minan ti sigod nga ramid na. Kunaklan wag balbaliwan, tada ka na nobya na. Ngamrimwar man matan. Iso asiguradaw, duawan no talungal daw ang agpukaw dayjay. Tamapan man na nagbartag. Ha? No kasta, sigud nga mamartag ni Sauro nanang. Wan, balasang ko. Ay, kunaklan wag balbaliwan. Nga may mawag man di kasinsinan. Nabarbartag ka naman na ni di kasaran. Anya? Numarugyan na tagi na mabayag sa agawid. Iso maturog ka kideng balasang ko. Lalaki man ng timpas nga mo lala. Wan nanang. Kat anyat plano yu itinubyaw anak kaw. Awan pa'y kadiunong na aya. Sinina ako na dyan nga Sauro. Anya? Apay ngay? Artak mat. Uraw-awan Urawan asawak no artak tumatlaang. Diyak kaya tagsagmak iti bartekero. Anya? Kat adan anak yu. Kaya't mao nga awan manin mabangunan ti anak mo nga amana. Kaya tiyo ay nga agsagmakak iti bartekero. Kaya tiyo nga akong konsumisyon nak itag na yon. Kasanon nga nubugbugan nak to. Lala. Gusto nga didakman pilitan nga makikasar iti artak. Urawan mabangunan dagiti anak kong amada. Ayos lang kanyak data. Kabalak ti agbalew para kadagiti aginak nana. Agbalbaliwak. Basta sana kasinaan ati anak kayo. Ay, nilalati ka sa rita ambaro. Kinasarita nga ron ngam talaga nga di na kayat. Iso adya kayo man ti makisarita kan ko na. Sige, tapadasag akasarita, baraw. Nakasagana ka nung agbaliw ni Sauro para kada kayo nga agina, anak kaw. Pati anyo mat. Imposible ang agbaliw dayjay. Awanan na ito lang nante kinabarte kay Rona. Iso nga jak kayatan. Amin atao, anak kao, kat adakarbangan na ngagbalbalay. Apay no ikam iti may sapay atyan sana. Ay, apay aya apilitan ni Lala makiasawa iti di na kaya. At dakarbangan na ngagpila iti pakiasawaan na, taiso ti makidin na, saan asika bakag? Ay, kaasi manin nga rod, ati may kadwa nga apo ko ta. Tawan manin mabangunan na nga amana. May mayatan ti kasta. Ngamtiag na nayon nga kung konsumisyon ti anak ta. Naimbag pa kit din ni tatang tamaawatan na. Thank you at tatang tamaawatan dak. Diyak ngamin kaya ti agsabay ti artak.
Ta sigurado nga depak to ti babawit. Awan! Kan, siyak ti tumakder nga ama dagiti apo ko tabakan. Di siyak ti awagan da iti daday no da ti problema. Nagbiit ti pa naglabas ti aldawan niya, ulitan. Duwan ti tawon ti inauding anak ni Insan Lala. Awan nga raud. Ay na po nagwawalwal da si ka. Dadi mo ti awag da kada kayo, Uncle. Wen tawan mo nga rod amada. Siyak ti ibilang da dadi da. Siyak ti amu da tatang da. Wan nga rod. Adan samot manunubyo jay kasinsin ko ulitan. Adaya! Nay, daka mo da ita. Ada ulitag, kanayon da nga agkuyaw. Di yun lang makikita, ta saan na ayaw awid dito lugar tayo ti boyfriend na. Kasta aya. Isumila ka na ang marabyan nga kaawad. Di pa'y makatulong ang mga awer ka na anak nan. Ta kanayon mo ti iruruar na. Barang agsimpamot din ay kasinsin ko, Uncle. Sapay ko mata finalan day jay anubyo na. Tapno makiasawa mo tang. Kaya ka ngay kasar, Lala. Oray siya ka. Kaya't kumatante ang pakalay sa kanyam tamasikuga kun, Rudy. Ay, kastaya. Ay na. May sa nga raw nga ama. At danton anak talala. Wan, iso nga sige. Tangay na mo kamatan. Tanasingpat ka. Awan ti bisyum. Iso nga kaya't kunti makiasawa kanyam. Sige. Jakon ayaban ni amang kao. Ta saan ang makabiyahe ti adayo day jay. Siya latan ti dumanon di balayaw. Sige nga ron. Sika ti makaamo, Rudy. Agawid kami pa ijay lugar da Rudy, nanang. Uray ta natulagan ti kasarme niya. Agawid kami tulangan ito no dandanin ti kasarme. Ay kat ala ngamdagi ti anak mo nga eh. Ikuyog mo ka di ida. Agbati da payla ang nanang. Tani, ang ginawa kat pasaray maditirek na. Ala nga raw, agan-anad kayo iti panagbiyahiyaw, anak ka. Kasano ang mga asawa ka ako nam kawapay mo urnong maruday? At damat tayo nuwang yung tatang. Kantay tarakan nyo ababoy yaw. Ay, awanan dagi di babaw. Nabayagan ang nalakaw. Kain tayo kaw. Inlako mo tayo tayo gatang ko iti kuliglig. Awang kami nga ngagpastor. Kahit amom lang harudan ajak unayin makapagnaga po iti nasakit asaka. Sumanaw kayaw. Di kay man sumanirmaw ko inay. Nakasangot yung nubya. Ay na, naibag no makaanos tayo nubyam itirigat. Apay balasang kaw. Anyat kinayat mau dito anak kaw. Nasengpat ka nagagat, tata. Tatang. Agnad kami pala diti balay Agsubli kami into iti lugar dalala intong dandanin ti kasarmay. Baka mo kayaw. Agam pangalam nga iti baboy ang mapartay intong kasarmaw, Ruday. Ay na. Naglakatag diskitar. Ne, adamat manok nga insangpat mo, Rudy. Wen, tag si datay man iti tinula. Sagpawan ta iti papayakin bulong ti marunggay. Ay na nagingimasay. Ay, tatang! Ay nyo ngay! Umayumang parjan to insang puwet ko si dain tayaw. Tanay! Nabanuga ka nagtartaray! Nay! Nagtaktakawan manin itinay kangay. Ha? Tangiwa yun! Ibabaindak ka nilala! Nagtakawam di tamanaw kunak. Ginatang ko Anya tinako nga ibagbagayo man. Ay agtal na ka. Idya mong tikas na nga ramid mo ta nakababain. Apay, kaya't mo ti maipabarangay manin, Roday. Agtal na kay man. Tilay bagbagayo. Yung kay kailuto na hitang. Lukas ta. Agtatakaw ni Rudy, tata. Diyak ko makayat nga ibagaday tuwiking ka. Angim na saysaya at numamwam. Tapnaw, mabagbagam dyan akaw. Kino kanayaw na may pabarangay, takanayaw ngagtakaw iti oraan niya dita. Kunak ano nagbalbaliwan, angim saan pa'y magayam. Aniya?
Ay, bareng sikat mamagbaliw kan kwa na balasang kao. Iswa, tulungan na kumamang bagbaga kan ni Ruday. Apay asiksi ka nagaway, Lala. Ayan ni Ruday. Jak nagpakada kanyanan, naglibasak. Anya. Apay, nagapa kayaw. Saan? Manjakon, naupayak kanyanan. Agtatakaw mo't gayam dayjay. Anya. Kanayon nga maidarom, gapoy ti pa nagtaktakaw na. Jak lakit di kaya ti makiasaway tagtatakaw. Kasano nga Ruday tinatulag akasaryaw. Kat mabalin mat nga kansal. Basta madikon. Agtatakaw, tagbalin nga asawa. Ura-awawan. Sa nagpasikog ka manin adagaws. Kasano day tangay. Aganak ka manin nga awan amati anak mo. Talon nga inauna dagiti anak mo. Pasikog kamat ngamin apasikaw. Adi mo pa'y amon anaimbag ti ugali da sa kagpasikaw. Nanang, Malahos taon. Di mon sermonan ti anak ta bakay. Ung taman mat ngamin to'y anak talakay. Bagbaga amat tapno ang nakaw. Inton maminsan nga menan niya anak kao. Hilati sa manaimbag ti ugali ti agbale na nubyo ma. Apmum ton inton sumarunaw anak kao. Makiayan-ayat kan to man. Ay saanan ang makinubyaw? Saan abalay taadan anak na? Saan kan ang makinubyaw? Padasam ti makinubyaw. Ta mga nuan niya ti maaramid ko kan kalala. Papanaman ang Lala. Saan agaputan nakatanggad ka manan kat mapan ka man agbiro kan iti lalakay? saan nanang? Inak man ag-apply para abroad. Anya, ag-abroad ka anak ka? Tulungan na ka no ni Auntie Anita nga da ija abroad. Ay ata na saok ngamin kan kwa na idi imawag ti kasasaad mo. Isuan na asyan siguro kan ka. Kaya't ko ta ag-abroad tapno makaurnungak nanang. Tapno adanto pag-adal dagiti anak ko. Wan, rumbang laeng apanunutom ti masakbayan dagiti anak mo. Saan la ti pagragsakam ti pampanunutom. Talaw dagiti anak mo apasig nga inauna. Isungag nakam ka nanak ka. Nanang. Ijamon ti lalaki. Di kan makiboyfriend. Tapno saan ka manen amasikugan. Nay, laglagi po maalala. Trabaho ti papanam ijay abroad anak kaw. Saan atap numapan agbirok iti lalakay. Nanang. Danagyo na ya. Nagnakamakon. Hello, Lala. Hello, Nanang. Kumusta kayo ngay? Nasaya at mat anak kaw. Awan ti rumbang apagdanagam ka dagiti anak mo ditaw. Sika, kumusta ka dita? Mayat mat Aday padamag ko, Nanang. Anya dayta. Ada po rin nga boyfriend ko. Anya, ay sos, ay, agtal na ka man, Lala. Di mat ko nakadikan makiboyfriend na nakaw. Final day to yan, Nanang. Isun nga talaga ti pakiasawa, Di kan makiboyfriend ko na. Basta ayatak ti foreigner nga boyfriend ko. Sige ta, ada aramida. Bye. Hello? Hello, mabiit lang, Lala. Lala! Ay na! Papay. Ay, diyanak talakay. Nakiboyfriend manan. Ay na, sigurado nga agsikog mananday di abalasang. Manayunan manan ti talo nga po ko ta. Unay matanday di nga anak ta. Talaga nagtangkan ti ulo na. Bye-bye up. Sa balay. Tadak mo't alulo da. Siyak at agbalin adadi da. I love Lala and I want to marry her. Yes. Yes, sir. Lala, sigurado ka ang makiasawa kan. Ang mga no agbaliw tumanen ti panunot mo na nakaw. Ang mga no addan tumanen pakaupayam kan kwa na. Kit i-cancel mo manen ti kalay sayaw. Saanan, Nanang? Ay, tak na Britney, nga oray lumakayan.
Nasingpot ta. Ay ayatan nak. Kanuray dagiti anak ko kat ipatpatag na matan. Ay, malakit makaamu kayo nga ron. Agyaman nak. Nalpas ba't laangan ti kasardalala kan ti puri ng asawa na lakay. Wan bakit? Ada ginatang da a house in lot ije syudad. Ket inaladan dagiti apo ko ta. Wan nga raw, makapaikawa mo ti kaawanan dagiti apo ko ta dito'y balay. Nay! Ah, Ay. nilala ti umawag. Ah. Ay, mabit lang lakay. Hello, Lala! Apay! Nanang! Masyakuga! Ah, ay kat nasaya at aanak ka. Awanan ti rumbang apagdanagan may. Taadan nang ikasarkan ka. Wan nanang! Iso nga umada kayo sukunan. Selebraran tayo ti panagsikukumanan. Andanton puray na nga apo ko yun, nanang. Ay na! Un nga ro anak ka. Maragsakan kami iti amam. Taadamot lang nang ikasarkan ka, nanak ka. Oy, Ador, agreeing ka. Ador! Ne, daw magaya man. Malampayan na. Kita man tait suraon dito'y igit ti kalsada, Ador. Nakausob ka anak kaida dito'y igit ti kalsada. Yes. Nakanganga ka matmaturog. Mangilngilaw tangiwat mau. Anyangay tait suram. Apay, ayan kuya. Ada ka nga ro dito'y igit ti kalsada. Ala, agawitan. Sabay makatulog apay. Agawid ka, antay jabalay ti pagturugam. Ay, mangibabain ka nga asawa. Ipagnele, si kamot gayam, sumra ka. Ada ka din ni Adora kabagis mo dito'y balayaw. Ne, kat no nagkuyog dakin ni kumpare na idiagsapa. Ah, napanangda ipag? Ay na, napandamanan ijay piyestaan Mapandalakit di manen makisugal. Ay, awan man nga rudan Ipaabak naman ang naglakwan mi ti Irek. Anya, apay, inigaman na ti kwarta aya. Ay, awan nga rod ipag. Di na ba't kayat nga ipaigam ti kwarta kanyak? Ay na, awan man nga rudan Sapay kanayon amaabak da di akabagis kaw. Pagayat na mutlat ti makisugsugal nga uray kanayon amaabak. Nagsakit ti ulok ipag. Lakayan di kabsat mo gamawan latat nagbalbaliwan na. Kanayon kumot abagbagaan nga maawan dengdenggan na. Ay na, nasingpot ka ngamin unay ipag. Ungtam ngamin apaem no kasapulan, bareng mangrik na. Ipag. No pampanoy-nuyam akanayawn, agruam, iso nga ikam iti pagnakman na, ipag. Nasaya at tadakan. Ayan tinaglakwan tayo ti Eric Ador. Awanag, narigrig ko. Naipaabak ko iti sugal ko nama. Di ka aglibak. Ijay piyestan tinagapuam saan? Wag, umyak na kisugal. Nagbuyak lang. Ayan tinaglakwam iti Eric kunak. Awan nga raw, nariglag. Asas? Aglablabas ka na, Ador. Umay ka ditoy. Umay ka ditoy, Ruar, surutan nak. Amaya, ano talaramitam? Umay ka ditoy, Ruar. Ta ditoy ti pagisparingan ta, Ador. Darasam! Hoy, kababa hindi ka nga aramidam Nagpigsapay mo tangiwan mo. Awan, bibiyang kaw! Uray mangag ti sangalubungan ti panagapat Kastoy ti kayat mo, Ador, ha? Nabayagan na panahon na nagululi makak. Nasingpetak nga minunay kan ka. Ngam ita, jakon kabailan. Napunwa na kun, Ador. No di ka pa'y lagbalbalew. Gibusa kun ti amin ko. Ay, sada! Ay, po, niya kakikit. Ay, umay ka.
Di ta unag ti pagsaritaan ta. Kitaan da tang dagiti karuba. Agkari ka nga rod nga agbalbaliw kan Ador. Tano di ka agbalbaliw. Puurak ti balay ta. Agyanak iti unag kabayatan ti panang porkoy ti balay ta. Ay na. Saan man atila ibagbaga? Ala, uwan. Agbalbaliw ako. Agkari akin kan bakay. Promise. Agbalbaliw ako. Idya ko nagiti bisyo. Promise. Ala, Nana Karing. Nakita mi ti panagwala ni Nana Nelly iti kalman. Nagriyaw-riyaw ijay arubayan da. Apaan na ti kabsat yo. Husto lang dayjay nga inaramid na. Bareng mangrik na ye kabsat ka, beya. Nana, aglablabas nga minaw ti kabsat ka. Gaputan na singpot di asawan, agramatan nga agdisbisyo. Lakayon ngam sumanursor paylaeng amapan agdisbisyo. First time ko nakita ni Nana Nelly anagungot iti kasjay. Ay, husto mo't no inaramid na ti kasjay. Tapno agbutang di kabsat ka. Bareng agbalbaliwaw. Nele, bakit? Adda ko maibagat? Adya day ta, Ador. Ekwa, sumurot ako makada parisito. Mapan kami makidaya ijay lugar da bakit na. Ay saan? Agbartag kan agsugal kan tumanan ijay. Ay, awan sugal ijay. Takasaran da ijay. Uray pay. Siguradong agbartag kan tumanan. Di ka mapan. Padasam ti mapan taaga patamanan. Italaang may. Italaang nga. Kanayunam to pa yan. Basta, di ka mapan, Ador. Ay, nako. Sige nga. Saan mo saan? Ulay ka matinilay. Itay ka pa'y lang at dito kusina. Ngam di ka pa'y gayam nakalutaw. Mabisina ka. Mabitla day tuyen lakay. Kan kita mamut dagiti waram dito kusina. Di mo pa'y dalusan may. Wen, dalusak to no madamdama dagita lakay. Ay na, bakit aya? Nagluto ka. Igiddan mo din at imang dalos ka dagiti waram dito kusina. Nang rona dito'y lababaw. Anya day tangay. Makapadurmot na kita. Ala, wanan, umayan. Dalusak daytan. Sumanao ka man ako nakon. Kanayon ko ba't nga ibagat ikas kakingga. Ngam kaslaawan ding gamay. Ala, agawaram. Dali mabisin ako. Maulaw ako. Itinakaro abisin ko. Anya mo tikastol nga asawan. Ay, agpupuudot manen ta saan anapagustuhan. Diyak pinalubusan na si Murot iti kumpari na. Ay namot dahito alatingan. Nagtangkay. Di mo linuto alimbak. Naluto mo ti ko naklakay. Naluto nga. Nagtangkay nga raw. Unay ngamida na. Sakbay nga adawam ti lututuam. Tikapam-pay nga umunamat. Ano naluto? Nagtangkay to karabasang inlaok mo. Day tatarong ti si Daemon ta isot naluknang. Gusto laang matikunak no siya. Awan pag-gala sa mga kan oray ti inapaw. Nakusay! Saan analinay? Gusto laang naluto matikunak. Anya? Naluto nga. Nakusay na eh. Ay, po. Roko da mga milanay pagkiluto ba? Tapno saan ang makusay? Mala, pasensya kan lakay. Ador, kabagay, umayak man. Eh, tumanong ka kabagas. Ay, lalaki din diyang asawa kaya. Apay, anyaman ti pagpupuduta mo. Apay nga aburido ka mangkit kita di tabadom, kabagay. He, dahil diyang asawa ka. Di natataribaanin sa glaba. Namansyaan mo ti bado ko. Ay na, makangagman ka na diyang babae. Ungtak man, dekas taulan.
Nagbasit mo tin aba, nagtipanguntam kan kwa na kabagis. Ay na, ngudak ungtan, agruam na na. Bakitanan, di na mo, aramidan na. Ador, Kita ba atong badong na, ay, naman kanan. nailaok siguro iti di kulur abado dayta, iso naman tiyaan. Di na kidiamuan, nadandag iti badok Paliwawag na diyang asawa. Paliwawang asasawang mo. Kano nagsingpo ni Nelly nga asawang. Paliwawang ko ng kiday. Naggagat pa'y nga asawa. Una na singpay ka nagagat, no di na talimaan ang titrabaho na. Awat Selvina. Ado nga rod ti mga papalkan ka. Tanaulimak ni bakit mo. Saan akas iti daduma dita nga asawa. Ajay laag marmarites ter aramiden da. Kasla ijay ipagta nga asawa ti kabsat da. Ha? Lawat day jay anay kamang. Jak kursunada ti ugali na. May mayat ni bakit mo tanaulimak. Nagagat pa'y. Iso adi mo ung-ungtan ni bakit mo tanasingpet. Man-mano tikas kan kwa ng asawa kabagays. Masurunak nga raw titikas ding style na. Pasig a palpak karamin na kabagis. Nele bakat. Mabalinti sumurap kiniparidan niyo. Income makipesta ijay kabangibang a barangay. Ay saan? Ah, Isugal mo man amin a kwarta maon. Inton kwan, maibos tumanan ti kwarta nga igamaw. italang bakit? Ay na, basta da piyestaan aggagatal ti sakam. Ti kayat mo, mapan ka amapan. Awan pa'y linangan na mapiyestaan. Iso alading itag, no saan ka apalubusan ita, Ador. Alamat din bakit? Nagpintas ka pa ka? Ay, urayan niya't ibagbagam. Di nakmartsukan. Basta di ka mapan. Padasem ti mapan tagapata. Agtalawak. Panawan ka. Ador lakay. Agninong kan agninang takano iti kasarinton Sabado. Anya! Nakula! The Fred kan Hilda. At iti invitation card. Kita adanagan ta dita. Nagkuna nga isurat da tinagan talita. Ha? Heh! Impakada da pa'y mo't kumanga imuna. Talas todos mo't dagja at tao. Ha? Naggawan kad nga urbanidad dagja at tao. Awan babay da. Di ka katagyaman ta inala dataan ninang kanino. No siya, kayat ko. No siya, mandak. Anya, taapay matngay. Ay, gastos lang dahil ta. Siyempre, kapilitan agumatang ka iti regalo. Aramidin damat anigosyo dahil ta. Rupat kwarta dagita sa tao. Unay kan aya. San man nakastat ibagbagam? Saan mat akapilitan timangtad iti regalo? Ay nakapilitan itan. Tano di ka mangtad. Ada may ibagada king ka. Ibagada anak kirmet ka. Ay, kat mapantalatan tanalpas mutan anay lista tinagan talakay. Nili bagay. Oray umunakan to nga agawid no madamdaman niya. Anya, taapay. Maudi ak. Ay saan? Agidan ta nga agawid. Agawid tanto numalpas ti pangan ken programa. Sumarunoak modla adagos bakit? Nakita man nga minin di kumparim nga Agbartag kayo manan. Agawid tan numadamdama. Di ka agbate, Ador. Ay. Masapol nga istriktuan ka itan. Tanay, lumaklakay kan, ngam di ka pa'y agbalbalew. Iso nga aganos ka. Nili, agawitan. Ne, di ta pa'y nalpas anangan. Basta agawitan. Ibundaris ko talim masaan, di ka tumakda dita. Apay manan aya. Basta agawitan. Wan, sige, mabitla nga ron. Garamping at kagidya babaya. Garatigit ka. Anyat pagkaskas ta am aya Ador. Nagalas man ang tibagbagam kanya kon. Di ko alam, jak nasiputan, tinaramid mo. Inagkam ni susi mo.
kan naging narakot kayo. Anya, Ah, ay sus, anya nga inagkan nga ibagbagamat. Nagbeso-beso kami laang. Ta syempre, italaan nagkita kami manan. Kan, apay-apagimunam dayjay kat bading dayjay. Uray man badeng, talalaki lat tanayjay. Ador, Adulat ta dagiti badeng nga gusto iti babae. Kasla ka lagbibisin iti lalaki. Adak lang arudang asawam, nga makiin nagagkapela iti sabali. sabali ti agag, sabali ti beso-beso. Parehas mas lalay ta. Agasam tayo ta. Nagdakat ti rupa yaw. Ila, masurunak ang makalakip. Dumanog aksandam. Ay, ala, no di mo nagustuhan tinakitam, ay kat pasensya kan. Sorry lakay, saan na maulit. Basol dagida a Hilda kin friend. Inalala da tapay lang amin, aninong kininang di anak da. Ala, di kan agpabasol. Lipatan mo tinakitam. Ulitag, pasensya ka no nakibeso-beso ak ni Susimaw. Kasla kayat, kung tumangdangran ko stilayan. Ay, ang pupudot manan. Amuklatan ti makagapo. Basta saan ang napagbigyan ti asawa iti kayat nagharamidan. Ang pupudotan. Agam, ano sakon? Tinapatag. Sardengan na dagiti bisyo na. Aray, inta makilas night iti abagatan. Ha? San pa ay ana itabon dyan na tayo iday? Naipuspaon, intun bigat ti tabaon. Iso nga inta makilas night ita. Imunan na iti cardmates ta iday. Ay, kastaya. Sige nga raw, taagpakada akin di bakit ko? Ay na, di ka nagpakada, ta sigurado adi nakapalubusan. Ha? Ay wala niya. Kaano pa ya, pinalubusan na ka? Isungag libas ka. Ti anya nga ti ibagawan no ipambarko apapanakbare. O di ipaga mamapan ka agsibog iti mulam. Ag-overtime ako na kapoy. Ah, sige. Wait. Urayin na itong arudan ija kurbana na paray. Di ka umay di balay. Tapno di na ka makita di asawa. Pare. Agawan pare. Oo na pare, tanay na bartek ka matay. Oh, kasalod na mabartik eh. Nagsasawa mo, nagiti kay ayam ta. Inabakdan di kwarsak. Agawin tan, tanay, hawanan, ti arak, naibusan. Itulod ka pare. Ay sana pare. Kabalang di gawin na siya pare. Kabalam ka na. Gawa na. Akot ba? Ipag, saan na nagawid ni Ador Idirabi Madanaaganak. Anya, ang mga nunaturong ijay labayan. Saan na pa ni Jay Lamayan? Tako na nga ag-overtime nga agsibog iti mula na. Ngamtimat nagawi din. Anya nga agsibog. Kano nakita mi ijay lamayan idirabi ay makisugsugal. Anya, nukasta. Naglibas manan anapan nakisugal. Ingkalakitaan ng ijay ipag. Tamangan no naturong ijay idirabi ay. Wano saan, amangan no agsusugal dapay lang aging gaita. Auntie Nelly! Ho, Auntie! Yang kalador! Ha? Ne. Oh, apay ni Uncle Mau. Nakita mi iti sirok kirang tay, agas asaw. Natinag kano idirabi. Anya, kumustan? Ayan na ngayon. Intaredan iti ospital, tas saan na makapagna, Auntie? Bakit? Ewanan. Di akong makapagna. Natukol ka no dito lang. Tisaka ka. Wan, kat masapul ka no ama opera. Bakit? Pakawanin na ko ma. Ay, jak amuti sa wagkan kador. Kasla kayat ko ti agriyaw itinapigsa. Mapanugak laang. Isuasaanan. Hindi nagsinsinaan Hindi nagpampalawan nila.
Sa kaso nakwan, tulogan nak. Niling asawa, pagkawanin lang ko ma. Ay-ayatan ka asawa. Kasi, agpalpaliw ako. Kapilitan nga agbalbaliw kan tadi kan makakunail, loko. Papanam nili ba kay? Ada kasar ijelaod. Inak man makisala. No kaano abing makikat saka makisala? Wen, taagas ti dudukot. Maburburing ako dito'y balay. Makabanog ti ada pasyente na. Iso nga inak mamut ag-relax. Agawid ka nga ron anagos, Wang? Depende No maimasak ti makisala. Di uray parbangon kami taon nga agawid. At dadagiti kanem di talamisaan nga abay mau. Gawatem tulat taditan. Pati danom kanagas mau at dadita aminan. Bakit? Napakawan na ka din? Wen, pinakawan kan. Basta di naklapdan iti kayat ko nga aramidan. Ta kayat ko ti ag-relax.